hapon, Subo. May hapon sa akong mga pinalangga o binating kaigsuunang Subuanon. Karong hapon na, palahi ta. Wala kita sulod sa akong opisina dito sa Kapitolyo. Ni ata sa Malabuon nga lungsod sa Barili. Kay nag-inspection ta sa atong gihimo karon nga road concreting project dito sa usa sa atong mga barangay sa Gunting unya padung na ngadto sa Budbud ug Balaw. Busa karong hapuna we are joined by our leaders, no? Atong mga leaders dinhi sa Tercero Distrito o dinhi sa lungsod sa Barili. Niya sa akong wala ang atong aktibo kaayo o kugihan nga kongresista sa Tercero Distrito, Deputy Speaker Pablo John Garcia. Unya niya usab sa akong tuo ang atong mayor sa lungsod sa Barili, ang nakapausab sa dagway sa lungsod sa Barili, Mayor Marlon Garcia. Niya usab ang atong provincial board member, pugihan gid kaayo ug mao'y akong kanunay nga kasaligan dito sa provincial board, labi na akong kabahin na sa mga balaodnon nga kinahanglan natong ipasa. Ani atong provincial board member si Attorney Jimbo Borgonia. O kuyog usab kanato ang kanunay nga nagasuporta, very supportive Vice Mayor of the Municipality of Barili, Vice Mayor Julie Flores. So before we proceed, ato ni silang i-welcome, unya maminaw ta o pipila ka mga pulong gikan kanila. Mag-una ta kang Deputy Speaker Pablo John Garcia. Daghang salamat Governor Gwen, akong pinalanggang igsuon, maguwang ha. Daghan ra ba ninyo masayo kung kinsay maguwang, kinsay manghod? Sa atong Mayor Marlon, Vice Mayor Julie, Board Member Jimbo, sa tanan nga kanunay nagasunod ni ining popular kayo nga programa, no? ang probinsyana. Nalipay kay mi karong adlaw nga ang atong gobernador naabot sa atong akong hometown, no? Among hometown ni Mayor Marlon sa lungsod sa Barili. Dili lang kay sa pagbisita, although lipay sa kaiming nga bisita kay daghan sa mga taga Barili nga hinam-hinam na, no? Nga makakita niya apan ang gianhin niya trabaho, no? Pag inspection sa very important provincial roads, no? There is very important barangays to the sa ibabaw, no? sa mountain. So ako kay na trabaho we are so grateful, no? Sa atong provincial government through Governor Gwen Garcia sa atong provincial board nga napahigayon kining mga proyekto nga unang kasulti gyud nga we're hoping, no, nga mga musunod sad nga mga episodes ni ining probinsyana, no, himuon gihapon ni Governor Gwen sa nagkalain-laing lungsod, dili lang sa Tercero Distrito apan sa tibuok dalawigan sa Sugbo kay ang uhaw kaayo ang mga Sugboanon karon, dili lang sa presensya apan giuhaw sa paglaom, no? O ang pagbisita ni Governor Gwen Garcia sa nakalain-laing mga lungsod o dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, maghatag kanatong mga Sugboanon og paglaom, no? Nga aduna pay mas hayag nga kaugmaon nga atong giatubang, no? Taliwala ni ining karong kahadlok dunay paglaom. Daghang kay salamat Governor Gwen, and we'll be happy to host you anytime din sa Tercero Distrito, no? Kung ganahan ka nga magprobinsyana dinhi. Daghang kay salamat. Salamat kaayo Deputy Speaker Pablo John Garcia. Tinuod gyud
ang dagibansagan naman gid ni ginganla naman gid ning programaha kamo ra man say nag-una-una anig pangan ang probinsyana, so angay gyud sad nga ang probinsya sa Sugbo mao ni ato gyud i-highlight, atong ipasigarbo, mao na malipayon kay ko nga ni ako sa probinsya karon unya ni gyud sa lungsod sa Barili, ni ako nakarehistro dire ko ni butar og dire ko butare, mo na kanang alaot ang kontra dire kay murag kadaghanan di apadong di agad butar nato. Unya maminaw sad ta sa atong provincial board member si Jimbo, aniya si Attorney Jimbo. Daghang salamat Gov no sa kay gayunan. Before igor tam tan-aw ani imong programa karon nahimo ing supporting cast. Of course, ni Mayor Marlon atong host, ni Congressman PJ of ni Vice Mayor Julie. So mao man gini ang unang source of information good matag di ra sa taga probinsya Gov, di ra sa taga Cebu kundi taga siyudad sa Sugbo, naa po diri magpaminaw, magtanaw kanimo. O of course, daghan kay sila napupo na mga information bahin ng COVID o labi na life after COVID nga magpadayon ang atong kinabuhi. Taliwala ani mga pagsuway kaning mga panahon na karon. So, Gov. Pwede rin butang ang volume usa para di kayo ta magkalayo sa mic. Ano? Ay lang kay puni, ay lang kay dako ang volume kay basig madungog ko tanga to sa barangay Balaw. Kay sa sound system ni ron. Kuan ni ron murag level up kay sound system na gyud nga kumpleto. Pero usay i-volume gani mo abot na kutob na ni ngadto sa ronda. Adi pa. Dumanhog pa. Okay. Maminaw ta karon sa amahan sa lungsod sa Barili. O atong diha lang na paminawon si Mayor Marlon Garcia. Salamat kay Gob. Welcome sa atong mga bisita din sa lungsod sa Barili. Ato ang pinalangga nga gobernador nga naghatag og giya kanatong tanan labi na nining pagsulay sa COVID-19 no. Atong welcome sad ato ang Deputy Speaker nga taga dinhi sad rehistado pod sa Barili, atong Deputy Speaker Pablo Jan PJ Garcia o ang atong adopted son sa lungsod sa Barili, ang atong board member Attorney Jimbo Borgonia o ang akong kaabag meaning atong administrasyon nga malambuon atong Vice Mayor Julie Flores. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat nga sa for the first time no na ang atong probinsyana ni suroy sa probinsya dinhi pigod sa iyahang hometown nga lungsod sa Barili. Og dako kay garbo namo nga niabot ang kaning episode dinhi sa atong lungsod kay sayod ako kay akong mga higala sa nakalanlain lapit, mga higala nga to sa Amerika, sa uban pang mga dapit, sigihan kog text nga kanang imuhang igsuon ngilngig kay na kay wala patingali na gubot ang probinsya mo na angayan sad gyud kayo nga atong pasalamatan ang tanan nga nahimo sa atong gobernadora ug kami dinhi sa lungsod sa Barili dako kay namong pasalamat nga dinhing dapita tungod sa iyang paggiya nahimo kitang zero na positive pero dili locally contaminated pero na tungod sa iyang paggiya o pagtabang kanato dinhi nahimo kitang peaceful o wala kita mada sa hulga na ning COVID tungod pod sa atong mga tao atong katawhan dinhi nga ni suporta sa atong administrasyon. So daghang kay salamat Gob sa imong pagbisita sa Barili o dako na namong garbo ni Julie nga ang gobernador gyud nga nianhi gyud nato para sa iyang usa no talagsaon nga nga episode dinhi pigid sa lungsod sa Barili. Daghan kay nasuya nanong mga lungsod karon kay bawo ko nanan-aw tong uban mga mayor na suya na gyud kay na-appeal namin una magiling outside nga probinsyana nga episode. Daghan kay salamat Gob. Salamat kayo Mayor Marlon. Maminaw sad ta sa imong kaabag si kani siya may presidente sa minibus operator sa tibok probinsya o ang Vice Mayor dinhi sa Barili, Vice Mayor Julie Flores. Salamat Gob. Tingali ang uban nangangahangan naman is Julie nga
na namaswan Cebu. Pero ang tubag ana, originally pagsugod na ko sa politika, 1 Cebu na kudaan. Muna atong mapasabot sa uban. Nya karon salamat kayo sa inyong paghangop nako pagdawat. Salamat sa kayo Gob nga dinhi ning amo ang malambuon nga lungsod. Dinhi nimo gihimo ang kining episode karon nga episode nga papasigarbuhon kami si Mayor Marlon nga nining amo ato ang lungsod ato magining lungsod di man ni ato ikalimod nga dinhi gyud gihimo ang maong episode sa ginaingon na ni Mayor Marlon nga daghang naibog nga mga lungsod siguro primero ning out of town nga episode go ug ako masayop nga salamat sa kayo Congressman PJ nga nagtuo man ta nga magdungan tag kuyog ug dugay tungod lang kay magpa-chill ta apan di ay nasa di ay mga tumong ug tuyo nga magkuyog tag dugay uban ni board member Jimbo Attorney Jimbo unya salamat kayo labi na sa mga nagtan-aw ug naminaw sa ato ang kokabildo karong hapuna nga sa makausa sa una mutan-aw lang ta og sa nag-iingon na ni Attorney Jimbo karon kita na sa tan-awon no unya nakalimot ra ko nga naa din ni episode nga appeal day ko wa ko ka pa make up gani wa ko ka patupi hibaw-an pa lang ni ako ning gipangandaman wa iboy galungsi punta karon so salamat kayo Gob nga imo ming gi-appeal ning kabildo sa probinsyana salamat kayo. Okay ra kay na vice kay kuan taron ragid-ragid taron ako sad nakapangko nya naka usual nga t-shirt kay niamantas probinsya og nanginaot ko nga nahimuot mong tanan ron labi na ang mga taga Barili nga tig-tune in ra bagyod sad aning atong ang probinsyana so shout out sa tanan nga mga taga Barili sa tanan akong pinalangga nga mga Barilinhon happy tarbang pista karon ng Hulyo no July 25 and 26 ang pangutana ron makapamista ba di pagyuta anak katubag apan kung gusto mo muluto sa inyong balay nya kung naamoy gamay imbitasyon basig makaadto ko ayay so karon unahon sa nato kay nahibaw ko nga niadtong milabay nga Martes daghan gayud kaayo ang nahingawa paggawas sa risk classification nato kay sa tibuok isla sa Sugbo ang Cebu City na ECQ ang Talisay City na MECQ ug unya ang probinsya sa Sugbo nagpabilin sa GCQ labi na gyud ang sa lungsod sa Talisay nga lakip man unta component city man ni sa probinsya sa Sugbo for the first time nalahi og si Mayor Samsam nag-uol kaayo kay daghay na nawag niya nga kanhina mo mga kauban sa Kongreso ug ang iyang mga kaila ug mga higala nga ngano man nga ang Talisay ra ang nahimong nag-inusara nga dakbayan nga gibutang under MECQ mao kana nga nagmeeting ang tanan mayor kagahapon ug nagkauyon gyud tanan nga ang Talisay should be GCQ kay lisod kaayo labi na kay gateway ang Talisay no alang sa tanan nato mga lungsod didto sa south segundo distrito o septimo distrito moagi gyud sa Talisay unsa man na GCQ ta tanan diretso inigabot sa Talisay magborder na punta busa ato manggitun-an og maayo ang IATF resolution number 29 as amended by IATF resolution number 30 ug atong nakita didto nga ang paglift sa ECQ status or MECQ status anaa sa poder sa gobernador upon the concurrence of the regional IATF. Mo tong ato tong gipresentar gahapon sa atong mayor's meeting ug ang tanan niawhag nga ibalik gyud nato to GCQ or i-lift nato ang MECQ status classification sa Talisay ug ibutang sama sa tibuok probinsya nga
general community quarantine. Ako sa dito taho kaninyo nga kagabi gikan sa maong meeting nato sa Kapitolyo didto sadta virtual conference or meeting with Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang chairman sa IATF, si Secretary Duque ug si Secretary Galvez, kuyog usab si Secretary Vince Dizon. And na-proven dito nga lagi ang figures that were presented sa IATF wala mo match, no? Dili sama and did not reflect the actual figures. Ang matuod nga mga figures dinhi sa atong probinsya ug didto gani mismo sa Talisay. Na pointed out na naman na sa mga pamantalaan nga sigon sa taho ni adtong kanhi advisor karon mura og di naman ni siya advisor, ni resign ba to siya or advised to resign. Sa akong nabasa karon mura man og more like advised to resign kadto si Dr. Tony Liachon. Sigon sa iya manggod gipost nga wa kunoy recoveries ang Talisay, which was not true. Gibutang niya dito 0 recoveries apan in fact as of yesterday ang recovery sa Talisay niabot na og 50 ka recoveries. Busa ang active cases sa Talisay over 50 lang kay karon manggod ang atong pagtaho dili na ta adtong cumulative. Mag-ihap ta sukad sa labing una nga positive case adtong Marso 23 unya magsige tag presentar anang cumulative nga total. Maghuna-huna ta nga kini sila tanan nangasakit pag COVID unya naa na may nangaayo, naa na may recovered, na manggali daghan kaayo nga wa gyud mo pagawas og symptoms, wa gyud panghilante, wa ubha, wa gisip-on human sa quarantine period, human pag-testing, wa gyud nangaayo na sa sakit nga wa sila masakit. Busa atong ididak gyud ang recoveries, ididak sad nato kadtong deaths. Kadtong deaths ato po to identify asa may COVID gyud or asa may incidental COVID. Mao naman na ang atong reporting. Busa didto sa dakbayan sa Talisay, as per report kagahapon, ang Talisay had only over 50 active cases. Unya, na 50 na nga ni-recover. And we pointed out last night nga to the IATF nga sigon sa IATF resolution ang provincial governor mo'y mahimo nga mo-lift sa maong MECQ status upon concurrence of the regional IATF. And malipayon ko mutaho kaninyo nga ni-agree ang IATF. Ni-agree ang atong chairman, iyang gibalik ngadto sa regional IATF ang maong issue. And karon ni-issue kita og Executive Order number 17-G, de-escalating the risk classification of the city of Talisay from modified enhanced community quarantine to general community quarantine. Executive order ni nga akong gipirmahan kaganina pa lang, o sa maong executive order atong gi-quote ang IATF resolution number 29 as amended by IATF MEID resolution number 30 nga nagkanayon beginning 16 May 2020, all decisions to impose, lift, or extend a community quarantine in provinces, highly urbanized cities, and independent component cities shall rest with the IATF. This, notwithstanding, provincial governors shall be authorized to impose, lift, or extend ECQ in component cities and municipalities upon the concurrence of the relevant regional counterpart body of the IATF. On this basis, we have issued this executive order nga ato nang gisumiter ngadto sa regional IATF. Ang akong understanding ugma sa buntag mag-meeting ang regional IATF. And already
I am of the belief nga mahimo na nato nga ma-lift ang maong MECQ status. We are hoping to get the concurrence by tomorrow Friday. By tomorrow Friday, ma-effective na kini ang atong executive order or the lifting of the MECQ status sa Talisay. So, ugma, hopefully, with the concurrence of the regional IATF, GCQ na ang Talisay. Ang kadtong uban nga mga negosyo nga wala na usab matugti under MECQ, mahimo na kana mobalik sa pag-abli. Busa alang kini kaninyo mga Talisaynon. There's hope. Ang atong paningkamot labi na sa inyong mayor, si Mayor Samsam, aduna nagyoy bunga ugma mo GCQ status na ang Talisay. Now, let me proceed kay ako ni silang tingali hasta sagmo nangasagbuyo mo adto nangakurat mo, no? Naibong mo. Can we have more mics? Daghan man tatag mic be kay di man di ay kato ngano man tong usa ka mic nga gibutang dire nga para man ta to dili man di man mo magdungog. So, ang kana bang usa ka mic nga atong gisigi gamit ba di nato to magamit? Kay I cannot be passing this mic around. Nahala, sige na lang. Kanina ra mong andam. Unsa may inyong kuan ato Mayor Marlon, ang uban mga mayor? Primero namong na pagkadungog atong balita mura sa damig na sagmuyo kay sa tanan lungsod o component cities ang Talisay pagyud na lahi unya moagi ang tanan taga south nga nas Talisay mo nang nagproblema sad mi kay nga mga tao basig pagabot Talisay maglisod nag tabok, no, mo nang nalipay kay mi og ni support kay mi sa kang Mayor Samsam nga iyahang tinguha nga mabalik sila pagka GCQ. So nalipay sad mi nga uyunan sa mga mayor nga suportaran ang atong executive order nga mahimo kani siyang GCQ Talisay. Salamat kay sa imong efforts ko atong gahapon atong meeting. Oh. Yes, ang ako ganing reaction na to, well, first of all, nasagmuyog yun ko nganong wala mag-grant ang appeal sa gobernador nga ma-MGCQ na unta ang entire province of Cebu, no? Kay ang atong nakita nga statistics, no, whether from the DOH or from wherever, no, o bisag sa atong kaugalingon makita nga mga statistics, it is ripe, no, province of Cebu is ripe for at least an MGCQ status, no, kay ang among paglaom unta niadto nga makasugod na taon balik, no, pag to rebuild their lives and their livelihoods dinhi sa tibok probinsya sa Sugbo. Anya murag ikaduha nga sagmuyo nga sige lang GCQ pa unta ang kuan, pero nganong ang entry, ang gateway to the south nga naang akong distrito diha, 3rd district, nganong lahi man siya og status nga it is not supported by the facts and the data, no? So we are glad, no? I'm glad for para nako gyud personally and as congressman of the 3rd district of Cebu. I'm glad nga you have found a way, no, to reclassify the city of Talisay kay anha taon mi mga gidiha, no, unya daghan kaayo nga panginabuhi nga nagdepende sa access diha sa city of Talisay. So thank you. Go. Okay na mo? Yeah, so actually ang presentation gabi manggod si Secretary Duque, diha gyud nakita nga the figures did not match Talisay og labi na ang bahin sa Talisay og even ang province, kay apparently gi-appeal dito sa province ang Mandaue City nga mga positive cases and motoy nakapausab na pod, no, na usab ang actual picture sa province. So I hope nga kani ma-corrected sa IATF aron
hopefully makapadayon tata to MGCQ status nga paluag-luag in town sa kahimtang ron sa ato mga kaigsuunan. Now, nag-meeting ta ganina, dunay daghan atong mga gipanghimangno sa mga kapitan nato dire. Ug labing una ana ang tuob. Kay lagi bisag ECQ karon ang Cebu City, ato gihapon gitugtan ang mga empleyado nga gikan sa mga lungsod sa probinsya nga mo adto sa Cebu City aron pagtrabaho kay lisod nakasugod na ni trabaho untag balik paundangon na sa dinato. So ang ato na lang gi-allow gihapon katurang ID unya certificate of employment o mo-issue executive order ang mga mayor nga kining atong mga employees nga mo trabaho dire sa dito sa syudad inigbalik magtuob, inigpadong po dito inikabuntag usa mo adto magtuob, di ba Mayor Marlon? Tinod ka na ko ugma kumpirmahan ang executive order para sa mga atong mga kaigsuunan nga nasa syudad nga muuli sa ato kay mga essential workers dili na nato sila require, no? Dili na nato sila ipa-quarantine. Ang importante nga kini sila pagsuot sa barili mo pirma na sila undertaking nga inigabot sila magtuob inigdayon uli na pud nila sa kadlawon sa Lunes usa sila muli nga to balik sa syudad ato sa silang ipatuob. Kini dako kining tabang pod nila nga dinhi sila lisod-lisuron sa pagsulod sa ilang lugar nga ulianan. Gani atong giawhag ang mga kapitan nakahuna-una ta tingali basig makig-meeting ko sa tanan unya nato nga mga ABC presidents lang kay aron mapadagayday sad ni sa uban pa nato nga mga kapitan nga ila sad awhagon ang ilang mga constituents, no, ang katawhan nila sa matag barangay nga magtuob para sa atong gihimo sa kapitan dito sa Malapaskwa nga kung primero nangahadlok in taon ang mga tao sa COVID kay unsa man kuno ilang igasto kung ma-ospital sila nga at pangita nila labi na karon na undang ang turismo unya pagpanagat na lang gyud ang ilang pangita dito apan sa diha nga nasayod sila bahin aning tuob dinha na buhi in town ang ilang dugo kay nahibaw man sila bahin aning tuob ug dito sa Malapaskwa niingon ang kapitan mandatory and compulsory apan wala na gani to kinanglan niya imando kay ang mga tao na mismo naanad man aning tuob buntag ug hapon magtuob maura na mao kana ang atong gamiton nga hinagiban patog ni ining COVID kay kani cleansing magod kaning pagtuob unya vitamin C inom tag limonsito inom tag luya. In fact ako naman tong sa una gipresentar ninyo si Rona kaning akong executive assistant nga mismo siya nahilantan ni inom og paracetamol wa mada 40 nang hilanat apan atong May 18 bago pa lang nagtuob tulo ka adlaw nawa nagsigig of course inom vitamin C og kuansad, no, turmeric og calamansi unya karo pagkahuman nang wa naayo tested negative na but I think may tingali nga maminaw mo sa personal gyud nga experience sa akong igsuon sa iyang anak kani Mayor Marlon kay gusto ko nga imo gining isugilon og balik. Tinuod ang akong anak nga si Tessa nga tuwa sa New Jersey atong buwan sa Marso na positive ang iyang husband nagtrabaho sa New Jersey Transit unya African American unya katong mga panahon na daghan kay mga theories nga nanggawas nga ang African Americans mas dako kay chances mamatay kaysa Caucasian white mo nang nahadlok pod kayo mi kay ang akong anak nga si Tessa na positive sad unya ang ordeal nilang giagian, no, ang iyang husband 2 nights nang pneumonia na dili na siya kaginhawa for 2 nights hapit na maglisod na gida sa ospital gibalibaran sa ospital kay puno tanan hospital sa New Jersey di na mo daw to patient unless
kanang critical na gyud kayong sitwasyon niya. Mo na nga primero ato nga nagpneumonia yang husband on the way to the kuan kay schedule man sila og testing. Tagaan sila date unsa orasa unya atos DMV mag-drive sila. Drive through ang testing, iswab sa ilong. Ga-drive in town iyang bana unya nag video call me while ga-drive sila. Naluoy kay ko gatan-aw nga bukot kay ilang mga naong natago nila mga bata duha ka buok na suluyon hadlok ko matakdan kay kaning wa patay kalibutan kung sa ning COVID. Ang ilang bata in taon nga gagmay pa naluoy kay ko nga helpless sila kay wa may yaya dito sa Amerika ni uban-uban in taon sa ginikanan. Unya while gi-test sila nagtan-aw mi sa video murag ko hilam ako bang gini kasing-kasing nga sa ilang giagian unya na positive pagyud. So diyang na positive na tungod kay nahadlok naghilak in taon akong anak nanugo na murag nang namili na ba nga unsay may tabo nilang duha in taon ipakuha ilang duha ka anak kay gagmay pa 5 ug 6 years old 7 years old. So kami sa iyang igsuon nagsige mig monitor hapit kada gabi nagsige mig istorya unya amo siyang gitudloan og tuob tungod aning at nakadungog na tagtuob pero si Governor Gwen Regan ang ni-explain og unsay paagi aning tuob sa atong tibuok probinsya mo nang among gitudloan dito ang Amerikano kung wa kasabot og unsay tuob akong anak millennial di po kasabot unsay tuob so gitudloan taon sa iyang maguwang unsaon magbukot og habol unya magpabukal og luya og kanang limon ilahang gibuhat kani buntag o gabi wa naman helpless naman sila way tambal antibiotic ra di dawaton sa ospital so gamonitor gid mi everyday unsay nahitabo na kamusta na sila hantod nga after 4 days nga nagtuob nawa ang ubos iyang husband hasta akong anak nawa ang hilanat after 4 days mga 7 days after nagpa-test sila na pa-swab test negative silang duha so this is a living testimony nga bisag unsa ka kakaraan sa pamaagi nga atong naandan sa una pang panahon sa akong anak nga way kalibutan aning tuob ilang gi-apply no tungod sa kanibang isa wa na kayo nag helpless na ka bisag unsang pamaagi imo na lang yung kuptan bahala na kung sa'yo mabuhaton so ilang gibuhat religiously ilang giinom sa tong binokal nga luya everyday buntag udto gabi kaloy sige no hantod karon maayo na arang-arang na sila nibalik nagtrabaho yung husband manang pasalamat gid mi nga sa pagpa spread aning pagbalik na to gamiton ang tuob kay daghan kay na mga masakiton nga naulian in town bisan ka ako mong tuob naman jud ko karon bisag ako gipamati pag prevention lang magtuob ko kanang luya gihapon og kanang limonsito akong sagulon o nya pabukalan ako muna akong gamit og tuob salamat kay Gom ngayon imo nang gipaybawas katawhan kay ang akong anak is a living testimony gina mga nahitabo gina niya Actually ganina pa ko nahibaw nga mao di ito di man nimi kay magkaistoryahay sa akong igsuon kay baw ka kay ito ako permis kapitol si Adi Adire unya kung makita mi mag-meeting ang mga mayor lahi ang among istorya kaganina kay ang mga kapitan ako magiawhag nga paabot gyud na ngadto sa inyong mga kauban dinha sa barangay nga magtuob diha ni gawas nga istorya nga mao gyud ay mismo akong pag-umangkon na salbar ni ining tuob no Kabays, na kay istorya bahin sa tuob bays? Millennial time pa mag-votation ta kisay mo to nga si Vice Mayor Julie millennial. ang tirada Di bitaw sa panahon nga doon na may meeting sa ako ang naman ko'y monthly meeting sa ato ang mga GO diha sa atong opisina sa Legislative Department. Ako ginang i-emphasize nila ang kamahingdanon sa tuob. Gani, nipasiaw ko nila nga sayon kay ng tuob. Magdaop, mag-init mong tubig na itakuri, di ba ang takuri na may kanang discharge niya, kanang mo ana, magsig-aso. Adto dito ibutang inyong naong. O nga, iniguman, inyon to yung init kayong tubig, harmawa, matay yung kagaw.
Maslot ka. So, ako mo subscribe ko sa inyong mga suggestion Gob, no? Ano, Mayor, nga kining tuob usagin ni sa kining makapaayo ninyo bisan unsa nga sakit, dili lang ning COVID-19. Gani ang uban, kung doon na gani mapasmo, magtuob man gani, no? Pasmuhan, kanang dukot, kaon nga ituuban, nya doon na po'y kanang gitawag na tuog, kanang nasa dapin sa kuan kining kanang mga dahon bitaw, dahon sa tuba-tuba. Unsa ning dahon na kanang green bitaw nga kuan di ko ka mo'y isagol na i-appeal sa tuob. Kanang naanasaki sa akong grahe dito nga akong inong ay ginagputla to kay importante na nga sa mga kinaraan nga pamaagi nga kita makalingkawas kung doon naman nga itay pamati sa atong lawas. So I will subscribe nga kining tuob ato gining i-practice na lang yod kay tungod kay bisan kinaraan apan epektibo man kaayong paagi nga wa kay gasto. Ang imo lang kakugi lang nga magtuob ka. Simple kayo, mag-init og tubig, butag planggana, maghabol at usod, o way mag-discharge sa imong mga toxic, ang imuhang mga gibati nga mga imong mga karaan nga sipon nga dugay na king migawas diya sa imong manggawas na nagpundo. Dilo na, mumelt man to siya. Muhumok man to. No? Di ko doktor. Pero akong nakita nga nisway mo ko anong tuog kay katong mga panahon nga doon na to'y kana bitang ibutang kag init nga lugar unya manggawas imong singot, manggawas kay imuhang sipon kasi makaluha pa gani ka. So nagpasabot to nga ni discharge ang imong sipon nga katong sipon dugay na kay itong panahon nga wala ni gawas na pundo lang ba. So pagtungod sa init nga imong gihanggap dito sa tuob, so nigawas ang imuhang mga daotan o kanang mga hugaw nga gikan sa imong lawas. Mara to Gob akong ika-testimony pod. Ako gani, sige na makugtuob. Buntag o gabi humantag kaligo nya tuob. Hasta sa gabi magkaligo nya tuob. Dahil ako igsuon ay Pablo Jan, mutuob abas mas class no ning iya, di ba Jan? Unsa nang imo? Ako bitaw I go through kanang steam kanang treatment, no? Every day balay. Ako lang, I just ganahan ako mo-comment aning kanang manaway bitaw sa tuob, no? Kanang dismissive ka, may kanang sa manaway tuob. Usually mga doktor maingon nga tuo man ang tuob. Pero kung imo sila pangutan-on unsa may tambalan ng COVID dok, wa man sila tubag. Nya imo pangutan-on makadaot ng tuob dok. Mayroon po sila nga di man hinoon. So unsa may daotan kung doon na tay dugang nga measures, no, gawa sa atong pagkaon og maayo, pag-exercise, pagbuhat sa init, inom og vitamins, vitamin C. Kung atong punan og tuo, unsa may nakadaot ana nganong inyo man lang ihinaway, no, nga it is niingon man mo nga di man na makadaot, unya makatabang man na. So that's why ako every day mag-steam kuan gyud ko, treatment gyud ko. Sugod na ka. Go, kupisal gyud ko Gob. Primero nagduda pa ko Gob. Basta singitan ka daw gyud ko. Wa pa gyud ko kasuway until gabi Gob. First time ko nakasuway Gob aning tuob kay gikan to meeting sa mga mayor ko. Kuyawan ko testingan ko ni ba gabi na. Then sa inuson masag ko Gob, wala maglisod sa ko ginhawa kung mag-mask. Og third man kagabi sa akong pagsuway sa tuob Gob first time. Grabe gid ang kuan Gob, no, ang gawas gid atong fluids gikan sa ato ang ilong og may gid atong pamati sad Gob. So muna ako lang taga-adlawon Gob kay makaingon jud ko nga no sa mga millennials suway lang sa wala mo criticize suway ninyo kay mo gina ang kami mga millennials Gob di din mo kuan Gob to Gob. So wala na suwayan na gid ako kagabi og mayo gid no og mayo gid resulta sa atong ilong sa atong pamati. Thank you Gob. Unya dili lang ikaw board Jimbo, napay lain natong kauban sa board. Si Kerry Tanawa, si board Kerry Shimura mutuob na sad.
na kay nana inyong gi-post diya our new normal na nagbukot og habol si Kerry mo nang dili makita. Ingon si Mayor San iyang gikuha ang picture. Gi-appeal naman jud ni sa stories nimo Kerry Kin Gaudan Shimura nahala. Tuob pakapin hilak ning ako 100% cleansing. Actually si Kerry sad katong gikan tas Balamban nga meeting sa mga mayor gilantan sad. Pero I think ingon siya tungod kuno tong napasmo pud siya. Di nagtuob siya panghimas mo sama sa imong giingon vice. Og naayo. Karon tuob na biskay wa man ni silante pero mao na gini iya magtuob. Tanawa our new normal ay close up pas Kerry dili ma tinuoray gid tibuok habol gud ang gibukot. Unya lain pang board member si Francis. Board member Francis sa Limbangon nagtuob na kauban sa iyang maanyag nga misis nga buutan sad kaayo si Charlene. So tuob na ni sila. Makapanindot pa sa skin, makapanindot pa na sa complexion. Kay manggawas naman tong tanan ng mga toxins, no? So si Charlene ug si Francis sa Limbangon tuob na. Di pa. O tanawa ni tuob challenge in Toledo. Nagi-post naman to si Jenny. Kaning usa si kuan ba ni former Mayor Daidy Sambo nagtuob. Unya former councilor hapit na ni mga abogado mo magbar na ni si Jill Espinosa. Dia si Jenny. Puros ni pa murag panindutay manighabol ning ila. Tanawa mga colorful kayo. Unya di ay sa iyang tapad sa Atlas Fertilizer ni si Esme Nunez nagtuob sad. Unya si Girly Delator Atlas Fertilizer gihapon. Ang akong naibaw-an ang mga pamilya dito sa sulod sa Atlas Fertilizer puros na tuob sad. O si Daphne Lagon ang asawa sa atong congressman sa ako Bisaya. Si Congressman Lagon si Daphne tuob sad. Og si Humba. Si James Gallarde si Humba tuob sad siya planggana simple man gud kayo. Kaya ra gyud kay ni takore magpabukal og tubig. Ibutang na po planggana guys. Ang init tubig ay lang po idiretso tong sa takore kay murag matangtang atong ilongan. Si Humba. Ay naman to naapil tong usa. Unya si Louie Nacorda. Actually ako ning amigo si Louie, very religious ni siya na Cebu City. Apil sad siya og tuob. So kani man god kung unsalay ato bitaw matabang if we could just help, no? And as sama sa giingon ni Deputy Speaker ako igsoon ni Pablo Jan, why question it, kung anyway, di ba kanang ilang Hippocratic Oath, first do no harm sa mga doctors, do no harm, dili man ni makadaot, proven naman po ni sa mga katiguangan, gi-apply na ni, mao na ni gihimo nga practice nila kaniadto nga wa pay dag giant pharmaceutical firms nga nagproduce og mga mahal kaayo nga mga tambal nga atong paliton nga napunog mga chemicals. Kini natural, organic, it's a traditional. So if we could just in any way makatabang ta kay maka-boost sa atong immune system kaning tuog. So you are welcome to post more pictures. You are welcome to i-share sad ang inyong own experience sama sa pag-share ni Mayor Marlon kaganina sa iyang anak, sa akong pag-umangkon si Tessa ug sa iyang bana pod, no? Oo. Nga share your own experience sa tuog. Daghan baya kayo tay magpadala pod og messages gikan sa Kingdom of Saudi Arabia, gikan sa Qatar, gikan sa Doha, Dubai, sa Middle East. Nga sila pod tuob sad. Ipangtudloan na gali nila pod kuno ang mga Arabiano. Magtuob na pod. In fact, dito sa Malapaskwa, kuyog nato
mga puti man to, na gikan sa Italy, naman po di sila tuob dito. Itawag nila pumente. Tuob. Oh, ano naman tuob sa sila? So, mo na, tuob. Ang tuob challenge. Ano sa to? Ano sa to dyan? Ano sa dyan? Karong mga panahon na ang kinahanglan pagtuo o pagtuob. Trust Pablo Jan to come up with the most catchy, most catchy slogan. Himuunta na ng pagtuo o pagtuob. Tuo sa pagtuob. Okay. Now, atong kani nga portion na to, di ba naingon ko nga mo encourage ta o buy Cebuano. Kung unsay giproduce mismo nato dinhi sa Cebu, mao to ang atong kanang moto ang atong paliton, atong i-support local. So we have here kaning virgin coconut oil. Diri nis barili product ug barili. Kay nangita ko asa mga product sa barili. Kaning virgin coconut oil sa kuan niya sa Kanaan Farm. Remember, I once featured ang Kanaan Farm kay they're willing to minaw sila sa inyong questions, mutubag sila. Farm ni Victor Cortez. Ano to, Nelson, imong best friend, oh. Kani ba? Victor Cortez. O niya sad akong usap pa ka-igsoon. Mo ni labing gwapo sa tanan. Nako, dali na. Kani bang Kanaan Farm? Oo, sa kuwan. Oh, kang Victor Cortez ni nga farm o kang Cheryl Barba Cortez, si Victor igsuon ni Mayor Jonas Cortez. Unya ang iyang duha ka anak si Carla o si Angel. Si Carla na as Maayo Clinic, Angel is a lawyer, pero they are the ones sila ron ang nag-take care sa farm. Mo na ilang product, virgin coconut oil nga harvested fresh, bottled, and cold pressed. Kani? Wala mo agi. Organic po gini. Diretso. Sambal, maluas, maayo, maluas. Kasi tambal ani? Maluas. Nakiluas, manay tambal. Maayo pa yan. Oh? Hindi, makapatubo sa buhok. Gusto ka na? So, kani, dako na, this is 500 per 1 liter bottle. It's very good. Bayan na tayo ang price, no? 500 per 1 liter nga bottle. And, doon na ni antioxidant benefits. Sama na, nga, doon na flavor benefits. Kay cold pressed mong good. Walay additives. So, mo ni usa sa products nato dinhi sa lungsod sa Barili, ang virgin coconut oil. Kang Victor and Cheryl Cortez o sa ilang duha ka anak, si Carla o si Angel. Tig-arito sila kay sila they take care of the farm now. So, nabatay telephone number kung gusto mo order. Doon ay website that you can go to o di ay telephone number if you wish to order. Call 0917-644-1113. Again, 0917-644-1113. Nasad sila Facebook page. Ang katong Kanaan Farms. Proud product of Barili. Okay. Now, naapagitay nindot kay nga product dili. It's the only product, no? Do not tie goat milk. Now, may we call si Eddie. Kang Eddie Aguilar ni sa iyang Barili Goat Farm.
Dali, Ed. Lingkod. Dali, ato ni siyang interviewon. Yun sa mani pagsugod, Ed. Palihok. Oh. Maayong hapon. Di kay kuntigo mo address pero ako lang isortin ang kong history sa pagpanganding. Ako former OFW ko. Then pag uli na ko, ni-invest ko og farmland kay kuan na murag it's kaliwat din namo nga mag-farming ba. Karon I'm a full-time dairy goat farmer. I'm producing pasteurized fresh goat's milk and it's organic. Ang ikaon ini mga sagbot og gyud og mga forages. Akong ika-advise kinsa tong ganahang mosugod sa pagpanganding, pananom sa mudaan, usa mo palit og kanding. Okay. Kasagaran ko sa magsugod, maguna pang kanding, usa pa mananom. Kinalan na ay makaon ang gidala. Oo, na makaon. The good thing with goat raising, unlike sa swine o sa poultry, kadadlaw kang mopalit dito og feeds para makaon sa imong livestock. Unlike sa kanding, kanang imong mga tinanom, mao na imong pagkaon. Unya, ang hugaw sa kanding, imong iabono sa yes. sa imong mga tanom. It's a cycle within the farm. It's a healthy practice. Presently, ang ako mga customer sa akong goat's milk, mga special needs, mga cancer patient, kay mo na gihimo nilang maintenance to boost sa ilahang immune system. Sa karon, kuwang gid atong production kay tungod ining COVID thing, ganahan silang mo boost sa ilahang immune system. Kunya, akong i-adlib tong tuob-tuob. Hi dahil sa akong igsoon nas Canada. Maog yun ay magsigig kanang chop dito sa akong anak na igabot imong papa, ang dami na daan og tuob. Ako na nang gi-practice. Pagsugod sa ining COVID, we started planting organic vegetable March 23. Pagka April 24, continuous na nagsige na mag-harvest. Until now, nagsige pa may og tanom. It's purely organic. We use the goat manure o any other compost mo igigamit na mo. And it's a healthy practice. Kay karon good mo tanan are into organic. Especially kina ako ang goat's milk. Pure, wa ni siya preservative. The only process is just like heating 30 minutes at 63 degrees. Then ready to drink. Magmamdal yun na go. Ang nakanindot ani ba kay even for damay mga lactose intolerant, kanabutang diligyod mo dawat ang tiyan o kanang gatas tungod sa lactose, no, nga sana ingredient niya sa mismo sa gatas, but kani it is recommended for the lactose intolerant. So kung maglain ni mong tiyan sa lain nga klase nga gatas, kani okay ra. Ako lactose intolerant man ko, pero muinom ko ani abihira gudlon kay ganina pa ko naibog. Yan nahadlo ko nga tingali og kuang ko, but basahon na to. Recommended for the lactose intolerant. Research has shown that an estimated 50% of those who can't take cow's milk can take goat's milk. Kaya usually, ang katong ma-intolerant, katong sa cow's milk, no? Kani goat's milk man eh. So, lahi ra. Nearest to human milk. The nearest, no? It's the nearest to human milk. Karon, mo inom jud ko. Lami kaayo. Honest. Humot pagyud. Dili lang to. Nabi uban mangutana. Nya skanding man na tingig lang to kay na dili gyud. Perting humuta. Masumot pas baby. Pila to ni ka liters? 200.
200 ml. 200 ml. Ang 200, pila man ni siya, Ed? We sell 50 pesos per 200 ml. Considering kanang maing ng klase nga kanding maka-deliver og 2 liters per day, you will be getting 400 to 500 pesos Ang per goat, per animal. Yeah. Per goat. Yeah. Naalay gamayng sikreto Ang sa may sekreto. kana akong kanding, ang mga itoy ana, ang gitutoy ana, gatas baka. Kay Dili di sila lactose intolerant. mas cheaper man to feed them with cow's milk. Mas mahal di ini. We can sell 200 to 250 per liter. Dato pa kay 170 nga idua. Okay. So, ang imong ganansya 30. So, 170. 170. So, i-compare At nimo pila man ang 1 liter nga cow's milk? 30. Amo ba? Oh. Mas barato di ay? Ang cow's milk? So akong na-notice, Gob, ang akong ito is kanding, dili na mumi. Sige, ginom mo gatas baka mamaan. Wa pa mo tubo nga mura nagbaka. Okay, so unsa man ni ani nila pagpalit? Kanang kinala sila mo aris barili or pwede ra mo deliver? Sa karon Manawag. kuwang gyud in taon kayo akong production. Daghang order sa kanang mga dog breeders. Kanang mga dog breeders na malit na sila og kanang mga puppies dito sa gawas. Gi-prescribe gyud na nga kung dili available ang dog's milk ug di ba kuwang, kini mo ipatutoy. Pero ang priority nako katong na mga special needs katong mga cancer patient. Ngano it's anti-carcinogenic mo ba kana? Maka ayo din sa cancer? Yeah. Makatabang sa immune system. Makatabang maka-boost sa iyang immune system. Pero di pa ka-supply. Dili pa ko ka-supply mo nang gabiing dako maka-receive ka text nga orders dili nimo ma-serve. Yeah, hopefully na ay program ang National Dairy Authority unya usa ang barili nga gi-identify nila as recipient through Mayor Marlon. Well, hopefully mas madaghan na ang production ini. Kung doon na moabot nga more 100 heads ni nga goats, no? the States, America. Sa National Dairy ni National Dairy. nga project. Kano sa expected na, Mayor Marlon? Actually, Kanang katong April mag-distribute na sila. Tungod sa COVID, wala makaship ang ilahang contractor. Ni hangyo sila nga karong coming April na mo abot. So they will next April. Pero ila pa ning kamutan nga by the end of the year maabot din unya 100 heads nga female, unya 2 ka heads nga male. Unya among ato ni distribute sa katosang qualified nga maka-breed o kanang maka-alima gyud og kanding nga kanang kamao. They have the experience. Unya they will put up a pasteurizing machine here na magbutang sa building yung pasteurize hindi na sa barili. So we might be producing more for the kaning una first 2 years para ni sa mga daycare centers kuan nila ning panagaan og milk, free milk. And after 2 years ang market we can kuan na kabaligya na mi sa asa. So dako kaning potential and I hope through the help of Eddie Aguilar. Kani si Eddie Aguilar is known tibok Pilipinas ni siya. He is the father of goat racing. Kani siya. I was in kuan kining Nueva Ecija. Dito ko sa CSL, Central Luzon State University. Ang ilang vice president dito nahibong siya namang taga-Barili mayor na may lucky din ang mga manggwapog mga goats ko nga kisa man kana si Eddie Aguilar ilado man na abot man dili so ko mukuha minsan kami mag-inbreeding naman so mukuha man dito sa gawas pod sa kwan but with the help of the National Dairy Administration kani maka kuha daghan ng mga breed nga klase mas gwapo pagid ang breed karon kay mas daghan ng milk ilang i-promise nga kaning American Anglo can produce more milk than the Australian Anglo.
So morning, it's very promising and we're preparing for this. Managanda ng mga housing, managanda ng mga tamnan. Karon nagtunam na rin, na may mga indigofera, nakuha mga patsong ng mga napiyong nag-as kayo. I have planted around mga 6,000 square meters of indigofera already. So in preparation for this coming mga... Siya binisaya ng indigofera. Family na sa Madre de Agua. Madre de Cacao. Madre de Cacao. The advantage we have here in Barili, natay livestock market. Yes. Pagsugod na ko goat racing 2009, adto lang ko Mantalongon, ang usang kamot puso, ang usang adobo, lingkod-lingkod ko dito na gani mo agi maguyod og kandi nga kanang gitawag lang upgraded, mestiza. Mo na akong i-equip mga bay. Tagpilay palit nimo ano? Before na mga 3,000, 5,000. Then ang mga anak ato ako itong gi-scale kung maka-deliver yung milk. So, mangita jud ko kanang maing laki, kanang laki ba? Manghuam ko dito sa Bourbon, then naka-acquire ko ni Secretary Piñol. Then naabot ang Former DA Secretary Piñol. Naabot ang project sa Bureau of Animal Industry. Nagsige man to sila og pangita og recipient kinsa tong ready nakapananom na ay experience on goat racing, then nanay mga ready nga pagkaon. Di tagaan ko sa usa ka slot nga imported from US. Mo na akong napadaghan karon. So pila nakabook imong kanding ron? Nasa 200. Nga nag-produce og milk. Dili magdungan gob. Na may uban buntis, na uban gidry nimo. Unya ako sa nang gi-manage nga dili magdungan. Kay if you're supplying with supermarket, kung magdungan sila og breed, 9 months nga lal, wa kay ma-supply sa supermarket, you will be sanctioned with penalties. Moto penalty? Moto ako nang gibuwag sila nga every 4 months at least maka-breed ko. Year round na ako yung ma-produce nga milk bisag day kay dagan. Pero curious lang ko, Ed, kay ingon ka, former OFW ka, unsa man imong trabaho sa una? Before ka ni uli? Dito ko sa Saudi Arabia as kanang courier. Pila ka years dito? 4 years. Nakatigom-tigom din akong gipalit og farmland. Kay ako nang gipangutana, kay karon manggod, nahibaw ta, daghan in taon gyud kaayo ta og mga OFWs nga wa nay mga trabaho. So, In fact, thousands ni ron nga karon gi tabangan sa atong Philippine government nga makauli. Unya kita sad nagdawat sa tadire no sa Cebu, sa mga taga Cebu nga OFWs nga kinahanglan they have to start all over again, di ba? Nga unsaon ni nila nga makakita sila paagi nga maka-earn. Well, probably, hopefully, makatabang sad ang provincial government, makatabang ang gobyerno, that we can still, no, naagihapoy paglaom. Na ay mga hagit sa kinabuhi, na amang yun na. Kay kung ato lang tas paraiso, din lang tampuyo din kalibutan. Pero mao masanday nakahimo nga interesting kay kinabuhi. Mao na, inspirational kaayo imong istorya. It's a success story kang Eddie Aguilar nga naka-raise gid siya goat farm. Pila may imong puna na sugdan? Less than 50. The good thing karon Gob, especially social media, pwede na ka maka-interact or communicate sa other farmers. Then it's sharing ideas. But when we started, naglisod mi sa una kay ang katong na nag-import og mga maing klase, dili mo share sa ilang genetics. They keep their own. Karon na available na adto ka sa Facebook na i-grow pa na, then at least kako zero man ko on agriculture, wa man ko unit sa na, it started with the passion nga ganahan lang yun. Courier so, layo ra kayo karon mangitom na pero okay ra na pangitong basta sige sud kwarta. Ang farm boy COVID init man bitaw matay ang virus dito nya di pag yun boosting your immune system. Inom pag yung kaani. O di, unya,
ang vegetables dito organic. Yeah, organic. Ano ba ni ang Heaven's Farm? Unsa to nga? God's Grace Organic. God's Grace kang si Gigi Oy, yeah. Si Gigi Oy. Ay kay baw kaila kay mo ani sa Facebook na idaghan kayong mga available nga vegetables. I was hoping gali nakadaot ta pero next time. Yeah, next time. Kay unsa mga vegetables ninyo diha? We started March 23. We planted upland kangkong, lettuce, spinach. Spinach, binisaya na kuha naman Sa binisaya na agbate, water spinach, tangkong. Kanon halos kompleto na. O yeah, pwede na ma-harvest na. Pagka April 24 nagsugod na harvest. How is that? Inyo i-deliver or mga to dito? GGOI has link with Lala Move, Grab. I see. So pwede siya maka-deliver. I-post na niya kuwang kay order online. And it's organic. Yeah, quick. I think daghan ang mahibaw katong mga order ani nga mga organic vegetables diri na produced in Barili. Yeah. Oo. Si Gigi na ay farm nganhi pero karon ipalhin sa tuagi. Okay, problema sa tubig sa previous farm. So naa karon sa nasa farm. So, this is what we have here. And ang success story ni Ed Aguilar, I hope, will inspire our OFWs nga nanguli karon nga mahimo ra gyud. Siya nisugod og usa ka negosyo nga dili mo iyang background. Yeah, dili zero knowledge. Wa siya ni anak gyud kay lahi man ang iyang imong training ug ang imo dito nga kanang gi trabaho no sa kanang pagpanganding gob sa una god ang katong manganding they started with boer. Kanang boer is meat type breed, dagko kayo nya nindot kay tanaw. Pero naka-attend ko og seminar sa MBLRC. It's Mindanao Baptist whatever. I attended a 5-day training on goat racing. Ang katong director yang sulti dito, keeping a boer goat is just like keeping a broken piggy bank. Sige lang ka og why income. Ang imo lang is just fame nga you have this huge animal. But in dairy goat, as long as after kidding, magsige na ka og kuha og milk. Kung makakuha ka for 10 months, you have 600 liters. And 1 liter is 200. 200. So, ang 600 liters 120,000. Yeah. For one goat. Yeah, for one goat. One goat. In Pero 10 sa months. goat racing, you have to complement two sectors, the genetics and the nutrition. Unsao man ang imported nimong kanding kung dili well fed, dili na siya makaproduce. Kung imo sang buhion nga native lang na, bisag unsao na nimo pakaon, gamay ra sa dayahang ma-produce. Kinahanglan kanang duha imo nang i-comply. As always, sa kinabuhi, nagipay balanse. Yeah. Balanse hon tagid na, pirmi. Dili pwede one track mind lang ta. Balik na po tag COVID. Di pwede puros COVID na lang na ang atong gi-tanaw. Balanse ta ni. Yeah. Di ba? Naasad ang economy and even i-compare COVID with other diseases. Kaya para matimbang-timbang na to. Proportionate ba ang ato nga response nini pag-lockdown tanan, paghunong sa pagtuyok sa ekonomiya tungod sa COVID. And I don't think sakto. Siguro next time Doc at Tutas Farm we demo unsaon pagkuha og gatas, then unsaon pagpatutoy sa itoy. It's daghang kayong mo bisita na, they bring your families. It's a farm, water tour or learning. Because karon go mga millennials ipangutana asa man ning kanding ang ilang itudlo ang kuan man supermarket. Asa man ning ikang itlog supermarket itudlo. Hopefully kung balik na ta sa new normal, whatever it is nga kuan nga atong mga kabataan pwede na kagawas. Yeah.
Kay para pod sila, they will learn these things, no? Para pod sila mas ma-widen ang ilang panghuna-huna. Kay karon kung itudlo kanding supermarket pero pangutan-on nimo to aron ginatubang sa ilang mga cellphone gadgets. So learn to appreciate nature. Appreciate really living. Dili kay puros na lang nang inatubang aning mga techies, mga techno, mga gadgets. So salamat kayo, Eddie. Thank you kayo. Salamat ya, salamat. Oh, sorry kay kuwan ko na iyang stock. Maghuwat man lang ta nga mudaghan ning iyang may gali gitagaan mi ron. Ning gatas lami kayo sa nga tanan. Well, finally atong basahon ni ang atong kaimang product. Abi apa? There are more products sa Barili. Isay mo describe ani ba? At sa tingan ani? Tinapay. There's the old tinapay of Barili. Monique. Karaan nga tinapay sa Barili. Mura siya piyaya, unya, wapagin nila ni Usbang ilang packaging good. Mura gyapon plastic rig gyapon, no? Nagpabilin yun nga mura gini ilang gining marketing strategy. Unya, daghan ang mag-order sa ani sa gawas ato sa Mindanao, daghan ni mo kumpra ani kay lahi sa ni nga klase dili ni piyaya unya barato sad kayo kay binisaya gyud pakaluto ani oven gyud no kaning brick oven mo nang binisaya na lamisan mura si piyaya lami tamis crunchy ang kuan no Dugay ni mulas? dugay ni siya ang shelf life ani modagan ning mga 1 month to 2 months dili na siya madaot mo nang Ila man eh, usa ka. kaning usa ka putos ani mawabot kani sa 50 pesos. Oh, so napo kabuok nahog na ni 65 pesos ang buok. Nadako kayo ang soda. Si Julie kusog kay mukha na ni sa una. Oh, unya man ato ang usa nga produkto nga ilado kay Gob, no? Unya ikaduha, paborito kay ni sa asawa ni Deputy Speaker PJ. Oh, kaning pinyato. Dinhi sa Barili lahi atong pinyato kay ang mani ani special gyud no pinili unya lami gyud ni siya nga klase nga pinyato dili kay siya tamis nga dili pud kay siya sticky mo nang lami ni atong pinyato mo ning pero ang atong packaging mo lang gyapon no di pa gyud na kapag nato ma perfect ang packaging niya so gani lahi ni siya nga wa ko kay mo special ni ang sakit pinyato ron di mo kana mo dag 5 buok barato ra kayo 5 buok Pesos. unya ang ilang packaging ko doon candy style na ba candy nya giputos nila by 20s 50s nya packaging na barato ni siya kayo Mapalit ni nimo labi na nga na padung ka sa Aris Mantalungon. na mamaligya Ay ani daghan mamaligya ani. Di kusog ang uwan nya diamis gawas. Madungog gyud ninyo. Mahimo nimo ipan ton pakita kanindot kaayo sa nga bukid oh. Kay nindot man kaayo ang scenery dire ni ami sa Cafe Alfonso dire sa lungsod sa Barili. It has the best dim sum nga cuisine in the south. So makapit mo dire allowed man sad dine-in up to 30%. Di adire sa Cafe Alfonso lami kay sa nga tanan ganina nakagipatilaw gyud ko sa ilang kanang siomay. Unya si Pablo Jan duha ka cups nga steam rice na hurot. Og katong patatim. Yeah, steamed fish. yes steam fish Oh. Lami kayo. Lami ba? Vice? Lami Vice? ang mga rated K gyud ang usa tulo ni sila duha magsuon pa iyang umagad ang usa gikas Dinghaw unya sa Lee Garden ang usa nanibal din sa White Gold House nya usa sa kining kanang Crown Regency Hotel nya mga ngilngig ni nga mata ka Barili
Taga Barili. Taga Barili na sila. Mo na nga, gusto naman sila mabalik sa Barili. Iko, sige, maghimo tag snack bar. Ayaw na lang, mayor. Ato na lang himong restaurant. Mo nang, the authentic Chinese, if you want to eat authentic Chinese sa South, visit Barili Cafe Alfonso, Barangay Nasipit, no? Barili. Bago lang yun na itong i-open, o niya, it's the best Chinese food you can get in the South. Kung mga ato mo suroy mo sa Malbual, badyan hapit mo sa Barili, kay you will be treated the best Chinese. Dimsum, ang atong dimsum is tingali mas lami pa siguro siyudad ko. I would say it's the best dim sum in the South. Arguably better than the city. What can you say? Board. Yes, Governor. Kami kita tinod ngayon, no? Kaya kung dili pa lang yung minuta, okay naman na. Pero, kadang, tinod yung lahigid ang taste siya, di para sa, ito sa syudad na murag heavy kay sa mga bitsin o sa sin. So, kung siya more on, kung siya mayor, natural kay ang pagkatimpla sa steam rice. Mayor. So, si Julie na testimony ani. Akong pag-testimony ani, minus naman kay kong appetite, ginagmay na akong kinanan kay siguro millennials man ta. So kaganina, supposed to be uskabuok naman ta akong kanon nga steam rice. Bisan maato ko sa dimsum or sa dingkwak ka. Kakahurot. Iyo kahurot ko sa. Karon mutubog sabi, bilhin mo gyud. Ganina. Pareha mo pa. Diha ka buok. So, akong ginas meal kumatay lami gyud. Nya gawa sa pag-promote itong muna importante. 50 pesos. Usa ka steam rice, 50? Yes. Wow. Unya, dito sa syudad, ang tulo ka lumpia, 80. Dili ila 12 ka hiwa, 12 ka slice, 100. Wow. Busog na kadaan. Busog kayo. Oh. So, muna nga, ari na mo. Cafe Alfonso, Barangay Nasipit, Barili. Oh, nya napatay espresso coffee, lamian sad kayo, no? Natay espresso coffee. Nya na tanan Chinese nga available nga nasa syudad na makuha na dinhi sa Barili, maluto na nato dinhi sa Barili. So mga taga syudad, taga lain LGUs nga gusto mo bisita Barili, hapit mo dinhi sa Cafe Alfonso. Ganiha, puno pa ng siopaw niya. Gamay naman lang lagi. Napoy siopaw. Tagpila mang siopaw? 40 pesos ang siopaw. Bola-bola. Oh. So, puno pa na ang ganina ang istante, pero nahurot naman. Kaya gipanghatag si Ronagog. Gipanghatag. Gob, ang ilas ang coffee diri, coffee latte. Ako pirmi ko moinom coffee latte sa Boss Coffee. Karon kay iniguli na ko sa baliri ko katog. Pero ako sa ning tan-aw ni inom ko gyud coffee latte, wa ko kay bawg makatog ba karon og di ba? Wala diri. Nahi. Ang coffee latte diri, di ka katog og di ka kainom. Oo. So, Cafe Alfonso, Barangay Nasipit, Barili. Naana mo'y maanhian. O okay ra kaing daan padung ko diri. Mao na atong tuan padung beyond this na dito ang Barangay Gunting, padung na sad sa Bulok. Balaw, padung sa Balaw. Nga apil na sa atong road concreting project sa province karon nga sama sa akong gipahinumduman ang atong mga mayor kagahapon, wala gyud ni maundang ang atong construction, no? Ang road concreting sa province kay aron ang katawhan dunay makitaan bitaw nga kanang improvement gyud in town sa ilang kahimtang ug ni baktas ko kaganina nagian nato ang mga balay nga naan dito ang mga tao nga nalipay gyud kaayo kay dugay na kaini nga ilang gihandom nga masiminto gyud kaning Gunting padung na ngadto sa Balaw. Okay, so pasa tagamay daay ni dunay ni react ganina. Ingon siya kay pag pakita nato sa goat's milk kuno is expensive abroad. Specialized milk na siya para sa mga colic, lactose intolerant. Puppies are lactose intolerant. Mao na goat's milk ipainom. Ayaw intaw ni Irog kay wa pa ko kahumag basa. Pwede na ako basahon tanan usa.
Sige na lang. So, pwede ako sang humanon ha, basa. They also make goat's milk lotion, goat's milk soap para sa mga sensitive skin, dry kaayo skin kanang mga kagiron. Mao na gamiton pawala sa kagid. Uy, para nis mga kagiron, sa mga kurikungon, ug sa mga ugahipon. Goat's milk soap. Maidagay kung daghan na siya milk ba, maka-branch out siya into making soap, lotion, no? Yeah. Unya, ang inyong mga reactions, briefly lang kay I'd like to greet Joe Cabalquinto. Ningon siya, watching you go here in Edmonton, Canada. Si Camilo Orok, naa sa Papit, Tahiti. Original from Hinatilan. Si Rods Mabida, watching from Jeddah, Saudi Arabia. And Voltaire Medico is watching from Brazil, Itaqui, Brazil. Babylin Chen, naa siya, I miss you, naa siya Shanghai. Lipay kayo mi nga ikaw nabalik. Madungog pa ko. Kusog kayo. Blessing nila, blessing. Ako si Urit from France. Oh, kani sila oh. Unya si Charlie Flores watching from Campo Barangay Guadalupe, Carcar. Parentina na to? Ang Julie. Si Corazon Lagahid watching from Purukpur, Camino. And si Chris Ann Lubitania Dotilios. Uy, so igun sa ka ni Mayor Noel kay watching from Tabayng Laom, Bourbon. Mauna. So, let me read some of your comments. Di ay niingon nga si Ayan Vincent Dakay, thankful kaayo mi. Nimo as leader diri Cebu, you inspire Cebuanos. Daghan na kaayo ka natabangan og nabuhat sa among mga kabus. Thank you, Ayan. Unya si Julie Marcinto, laban lang Gov. We truly appreciate your leadership. We understand, Gov, your love towards Cebuanos that has been proven already. We can't afford you to be sick at this time. Mo nang inom ko goat's milk. Tuob gyud ta. We cannot afford to be sick. Tuob ta. Unya si Kuan ingon dayon ni si Susan Garay. Counting on the good leadership of Governor Gwen Garcia, can you help Talisay City, Gov, to have an appeal to IATF to downgrade from MECQ to GCQ, since our good Mayor Sam Sambulias is trying his best to help Talisay noon to regain back its people's income in this time of pandemic. Yes, Susan. So, hopefully by Friday, mo-act upon na ang regional IATF o ang Talisay mabalik na. Ugma, no? Mabalik na to GCQ status. Unya, si Jerome Malacora, mahadlok ta mo palit og Biogesic or BioFlu sa tindahan kay moingon niya sila na atay COVID. Ay nalamog palit pag tuob na lang mo. Diba? Tuob na lang. Tinuod ba ya? Like last night, no? Doon na intay ni PM nako. Kay murag isipon ilang bata ba? Pero dili ko mo dawat ang mga ospital, mga hadlok. I hope something can be done about that, no? Kay nato dire sa province, sa atong provincial hospitals o mga district hospitals, mao ginatong standing orders. Dili ta mo refuse. And in fact, sa provincial o district hospitals nato, tuob na sad, apil na ang pagpatuob. Si Amoy Brie, ingon siya sa tinuod lang Gov, pasayloon lang sa naabot nako nga nauna nga tungod sa problema sa pinansyal. Mas mahadlok pa ko sa mga kolektor sa ako na utangan kaysa COVID. Gov, sad to say, Gov, sorry. Tinuod, oy, lagi naibawgid ko. Daghan kay nagantos, di ba, Mayor, unsa toy nahitabo pagka ECQ sa Cebu City,
Unya nangadto na ang atong mga kaigsuonan kay nisugod na. Nangapang O, sugod na. Sunod. Tinood ginagop no nya pag execute yun dihagi ni tawagin nako naghilak yung taong ginikanan kay ang iyang anak mo paglarga sa syudad kay gi-recall na daw ang mga employees nalipay na yung taon sila kay ni sugod nagtrabaho lang anak wa pa gani sila maka first salary nag-close na pod ang ilang gitrabahoan mo nang pulting hilak sinahan magunsa na lang taon sila nakagasto na sila kunya nakaabang na sila sugod ilan ang gidawnan ng ilang kwarto nga ilang puyanan naluoy taon kay ko nga na ilang gipadayag kanako ang ilang kahibos o wa sila kasabot o silang buhato nganong na-execute po ang Cebu manang kung ang Cebu na-execute kami sa Dinis Provincia mapiktahan kami ko bisa pag sila dito rin nag-execute kita GCQ wasan may malipay nga sila na-execute kadaghan ato mga kaigsuonan nga tuwa syudad karon na stranded na sa drone sila. Tinuod yun na, in fact, ako ning gipaabot kagabi sa IATF, no, nila ni Chairman Delphine Lorenzana, unya si Secretary Galvez, Secretary Duque, Secretary Dizon. Mo ni ang impact sa province, bisag GCQ tuod mi, pero daghay na narbaho sa Cebu City, unya karon magsira na po ning mga negosyoha, nga stranded na po ni sila ron. So I hope doon na may appeal ang Cebu City nga kuan sila i-downgrade to GCQ nga unta tagaan to og pagtagad sa IATF ugma mag-meeting man ang IATF because apparently bisan ang figures nga gihatag for Cebu City sayop gabi nga among nadiskubrihan ang figures nga gihatag sa IATF wala ni match sa figures nato whether it be ang province of course including Talisay o ang Cebu City. So we wonder ngano kay ningon man ang DOH nato dili mo man ni among figures but I don't know who messed it up. Ako lang hibaw-an katong advisor wa na ron kato si Dr. Yachon nga grabe kaayo makatamay nato. I think he came up with 2 Facebook nga mga kuan nga nagsigig tamay nato kita kuno mga Cebuanos di kuno ta mosulog og mask and all of these things basta pa akong high heels gihilaptan so mao na I hope that kining giantos ron sa mga kaigsuonan nato matagaan gyud ni og alibyo vice God mo kuan sa mo istorya sa kusayod sa public transport sa Cebu City well in fact nagpadala ko dito kay ang while ang province wala may non-aircon man atong gipanggamit no ang well in fact ang nakay mga air condition buses nga akong gipadagan pero convertible man siya from aircon to non-aircon kay gi-open air na to nagpadala ko dito air condition buses nga duha ka buok sa Cebu City pag Monday sus pagka Wednesday sirado naman so 2 days ang tao naka-operate akong air condition buses nga akong gikuhaan og special permit well in fact ang uban sa mga company bus company dito sa ga-operate Guadalupe, Cebu to SM, IT Park, series mausad. Kaya pwede man maka-operate dito ang air condition buses kana na may mga taxis. So, ang hitabo ako Bulacau, SM City, Cebu. So, nindot unta ang agi, mayog kita, may collection for 2 days. So, karon subo lang kay panundungon kay imbis ang ato ang nakapangita na ta garhayanan sa Cebu City, unya atong mga drivers nakakita na sa kanang higaanan dito. Para lang pagtabang sa public transport sa Cebu City kay wa may jeepneys no nya limited na pud ang taxi katorman taxi nga maka-comply sa mga health protocol sa gikinahanglan sa LTFRB o sa kanang Department of Health. So karon ang ato asang nag-uusag maayo si Christine Chun nanawag nako atong niaging adlaw sa Naga. Oh siya may nakapahimus gud sa ako ang kay sa una ni provide sila public transport sa ato ang sa taga Nagahanon. Nga karon ang ako ang mga minibuses may akong gi-provide from Naga going to Oling, going to Inayagan, going to Langtad. So nag-assign ko dito mga 7 buses. So ugma alas 10 sa buntag makig-meeting na sad siya nako kay pagkahibaw niya nga kuana kanang MECQ ang Talisay siya mangutana po siya asan mag-meeting ta vice kung asan to ibutang ang ato ang ihog na to ang atong mga taga Naga nga marabaho sa Talisay. So luoy kayo, apektado kayo despite the fact na GCQ ta, pero kung ang Cebu City man good,
mo ECQ, apektado gid ang atong panginabuhi. So nalipay unta tagog nga ang public transport o ang atong sumasakay naka-adjust na sila. Manakay na sila sa una pagsugod nako for first 1 week. Luoy kayo alkansi gyud. Ang atong krudo 2.5, ang ato ang hadlok atong kita 1.5 lang for 1 week. Usay nakaingon ko sa akong kagalingon mura kog lamintaha sa mga bus operator. Kaya ako mga nakauna. Kaya lagi committed man ko nimo nga kini kong ekonomiya pagbukas sa ekonomiya in the absence sa public transport wa magi ekonomiya nga mo kuan kay luoy mo trabahante. So mutong nga nalipay ta ko after 1 week ni arang-arang mo gamay alkansi nas ginansya. Magintahan. Sus karon ni wala na sa Cebu City. So Nakakaro na gina alkansi kay wala magidagan. Oo karo gid. Alkansi gus puhunan. So muna ako i-share kay live banta or natay nagtan-aw na to. Muna nga ang public transport ron limitado na sad. Nga wala na tay Domingo. Kaya ang uban ng mga lungsod ug syudad sa probinsya mag-knockdown na sila, mag-disinfect na sila sa ilang mga merkado. So inig Domingo why dagan watay public transport ang mga buses o minibuses. I don't know kung in-ECQ na ta o in GCQ. So panginauton ako nga ato pong mga cities and municipalities mauabli na sa tanan nga tibuok semana go. Daghan lagi ang lan unta ato na ibalik kay daghan na kaayo ang naapektuhan o di lang niha basi inigbalik na to ani dili ni kay murag switch nga on off and nya on nya musiga la kalit balik ekonomiya dili kay ang impact ni ining upat ka bulan karon padung 5 nga pagsira daghan kaayo nga mas dugay pa usa nga ato tong maalim murabag agsamad ba nga nagkinahanglag panahon nga kanimo alim ang maong samad mo nang the sooner nga mahabalik ta the better for us kay we really already have to start kinahanglan na gyud. Okay mo na si Jerome Malacora dili si Amoy Bri nga mas nahadlok na siya sa mga kolektor kaysa sa ako na utangan kaysa COVID. Si Tata Galios Malot, thank you kay Gov Gwen kay tungod sa imuhang kasuko, tungod sa nitabo, pag-discriminate sa usa ka OFW nga taga Panalipan Katmon, imuhang gipa-clear ang mga gipang ali sa mga barangay. Kaluoy sa Ginoo na duol na sad mi balik sa merkado publiko sa Carmen. Kay sa una gipa-close man sa kapitan sa Pikas Barangay nga maunta ang pinakaduol nga gianan namo paingon sa merkado luoy sa una nga sirado pa. Yes, ato na ning gikuan. In fact, ni issue na tag memorandum ani nga tangtangon na ning mga barricades sa mga barangays. And kita mo dawat na sa OFW gitestingan man na test negative na doon na protocol gisunod. Dawaton ta na. Kay kita nga mag-ali-ali wa pa ta na test. Wa kita hibaw. Positive baka mas positive pa ta kaysa kanang moabot nga OFW. So, ato na silang hangpon kay nakatabang na. Dako kay nagnatabang sa ekonomiya sa Pilipinas, nako kay nagnatabang mismo sa ekonomiya sa lungsod kay ang ilang mga remittance in taon nga madawat, ang mga pamilya makapalit. Og inipalit they spending money mao nay makabuhi sa ekonomiya. Karon nga sila nang kinahanglan kita na sad. Ato na pud ni silang dawaton sa usa ka mahinangton nga paagi atong mga OFWs. Di ba? Yes, na ganito. Na ganito iningon nga sa una kung pista ang unang tawgod ang OFW, no? Nya karon noon nga panahon sa kalisod di na dawaton sa ilang barangay, no? So it's true. Sige tag-ingon they are the heroes, no? OFWs, the unsung heroes of our Philippine economy. Karon atong ipakita nga tinud-anay silang hero. Let's give them a hero's welcome, no? Yeah, that's really true. And Pura Buyag, after that was the last incident ko na ko'y nadunggan. Kay pertigid akong sukua adto anes kato nga episode murag wa gid ko mauli murag bad trip kay ko adto. Wa na gud ko hapit adto mo smile. Daghang kay ni comment kay gisinggit-singgitan lagi ang OFW. So gisettle na to kapitan o katong konsehal
And after that, wala naman noon kadungog. Kay doon na naman, good tay, klaro yun nga protocol, no? Kita, sukad pa, wa pa na, pag abot pa lang sa primero na to nga batch, establish na ng protocol kung saon. Muna nga dili nga makalitan na lang, ang mayor wala mahibaw, pasabton gyud ang mayor. Gani kadto nga incident, ang sakyanan pas Katmon mo inikuha sa OFW. Pero dili lagi pa. So dili na ta ana ha kay kita magtinabangay taron. Kay daghan ang naa sa kalisod kung makatabang mo, tabang kita sa ngari ganina mga kapitan murag gool na makaitog mga naong kay sila lagi ko noy una sang putanan sa tanan nga mga reklamo. Unya na ba po second wave sa SAP? Paita mao nang kanang uban nga dali kaayo bitaw makapanghimaraot sa atong mga kapitan, sa atong mayor, mga public officials, usa mo mutulpok ba? Huna-hunaa usag maayo ha, palihog. Kung doon na mo'y konsensya o kasing-kasing, huna-hunaa ako nung kami diri din taon, namin frontline. Kami firing line. Ayaw mo puno, pabuto po daan ang inyong mga hait nga mga pulong nga wala huna-hunaag maayo. Kay magtinabangay taron. More than ever, niining atong giatubang. Kay ang para nako ang mas lisod kaayo ron nga problema ang ekonomiya nato. Kinahanglan maugid na ang atong tabangon. So, I hope na-enjoy mo karong hapuna kining atong maong episode. Lahi ni dinhi sa Malambuon nga lungsod sa Barili. Ngari sa Kape Alfonso, Barangay Nasipit. Ang pinakalami nga dimsum and Chinese food dili lang sa South apan matod ni Pablo Jan murag sa arguably sa iyang natilawan sa probinsya tinuod ni tinuod board tinuod jud Gob. Well, Gob i-greet na nila ko akong bugtong og nasarang numero 1 sa kasing-kasing Gob. si Vice Mayor Raisa Moreno no, sa Aluginsan. Nihapon sila Gob, lanaw sa dimo sa Gob sila si former Mayor Daddy Chunsi. Ito siguro Gob. Wala lagi nag-isibyan ha. Ako sa diang famous laning higayuna sa papasalamat sa akong kapikas na pares nako si Jima Garcia nga mo gidintaw ni host nato karon. Ako pasalamatan akong kapikas sa atong First Lady sa Barili. First Lady sa Barili si Jima Garcia. Lain sa gayog kamura. So ako sang i-greet o kuan kanang Happy Father's Day sa akong asawa. Karon Domingo. Kung amo sa mo greet na kong Happy Father's Day. So ako sa nang i-take this opportunity nga Father's Day maron sa ako asa tuong umabot Domingo. Happy Father's Day kanatong tanan nga mga amahan, no? Bisan katong amahan nga nag-inusara na lang kay na-quarantine ang inyong mga asawa. Happy Father's Day. Ako, di lang ko mo greet ni Karen, magdala lang kong pinyato. Paborito. Ato pasalamatan sa nagpadala ang Kaluha Twin Taxi og ice candy. Wow. Dera. Okay. Wow, salamat kaayo ha. Wow. Ice candy. Ice pa ba ni or candy na lang? Okay. Pwede na ni dili kayo. Di na kayo frozen pero mas lami. Bugnaw kaayo. Salamat kaayo ha. Made from miracle fruit and fruits from the farm. Katong miracle fruit ka ng green nga kuan iya. Gipadadaan gid mi adto. Iyang miracle fruit nindo to ba kinatanaw? Primero pagtanaw nako abi nako buongon wala kali kadako. Nya lingin kayo. Salamat kaayo sa ice candy nga gipadala sa Kaluha Twin Taxi. Thank you kaayo. So, diya pa ako ning basahon. Si Jessa D. Welcome here in our place, Gob. Taga Barili ni. Taga Barili. Yeah. Onya, pero si Temiles Selim watching here in Cyprus.
O international ni inyong mga beauty karon. Si Santos Remayla Bianca, always pray and have faith in God. Tinuod gyud, tinuod. Try lang nato og tuob, turmeric powder, ginger, peppercorn, and adjawin. Unsa man na? Ipiyong lang inyong mga mata, magtuob na mo. Tinuod, nakasuway ko the first time. Wa man ko kibaw. Mag-abli-abli mo ko sa akong mata. Pagkahuman, murag nangit-ngit ma akong pananaw. Kay musuod magod ang kuan. So, nahuman na ning goat's milk. Human na ni, napailain? Wala na. Wa na? Napa ba? Si Rosie Simbahon Rodrigo, ako gob, makaprove ko anang tuob. Kaduha na nahitabo. First, akong stepdaughter, 11 years old, gihilantan, giubo. 3 days ang hilanat. Sige, balik-balik. 38, 39, ug 40 ang hilanat. Akong gituob. Ug buntag, pagkahapon, naglaag-laag na. Gituob sa buntag. Pagkahapon, abin ako, buntag hapon. Kausa ra gituob, naglaag-laag na. Akong youngest, gihilantan pod. Gipatuob dayon nako. Human tuob, nagsuka siya. Og gisipon, pagkahuman ni chat siya nako, pwede na ba siya maligo ig kaugma? God bless us, God. Nagawas dito ang katong pasig nako anto na pasmo. Igawas gisuka. So daghan tag mga testimonials gyud. Ya pa si Kelo genon. Yes, mauna among gibuhat diri sa Kuwait. More than 30 mi kabuok na igo sa COVID kay centralized air conditioning. Nagtuob rami, maura, nakaayo. Kahit nakabuok sa Kuwait. See, these are tinuor giniha nga mga mga life experience gini. Si Mark Cañete, mao na ang alternative way para maayo. Labi na in town nga wala gyud kwarta nga ipadoktor. Ako gali diri sa trabahoan, init tubig, butangan asin, ihumol ang duha ka tiil hangtod nga manggawas ang singot ining kabuntag warm water ang imnon mukaon sili ug ahos para sa immune system nga mas stable. Okay Mark, mag-usa na kaon kag sili ug ahos. Ameline Cordova, Cotamora, tinuod gyud ni ang tuob go kay ako sis-in-law sa US, ako giingnan nga tuobon ang iyang husband nga foreigner ug anak kay giubo. Nahibong in town ang bana kung giunsa siya kay iya man gisulod sa habol. Pero okay daw kaayo kay gisingot ug ayo paghuman og tuob giganahan iya bana kay nindot daw kaayo iya paminaw paghuman og tuob. Tinuod yun na nga mga experience nato. Foreigner na kay na. Nya wana managyod. So, mao na to. That is our episode karong adlaw. Special kayo ni nga episode kay ni atas sa Malambuong lungsod sa Barili. Ug kuyog gyud nato ang atong mga leaders of the 3rd district and of the town of Barili. So, any last words? Magsugod ta from the left. Naka-greet na ba ka sa imo? So, nagkasalamat Gob og sa pag-invite na mo no na naka-participate ay supporting mo no. Kay ikaw may main bida. No, ikaw may mangluluwas no, ikaw ga-protektaw sa atong probinsya nya sa gikaingon na kagamina. Mag-imagine lang ang mga katawhan sa probinsya kung wala pa ka asa nakata karon no. So gani gika kuanan ka no. Murag nang hinawat pa ganang ubang mga lugar nga ikaw mo ilang libro. Pero so at least go pagpadayon and sa imuhang energy o na strong na liderato nga gipakita nimo sa ato ang probinsya. Og Mayor, salamat sa imuhang pag-host ngali sa atong sa lungsod sa Barili og mao ni future no agricultural capital no sa probinsya sa Sugbo. Salamat kayo, Board Jimbo. DS. Yes, Gob, daghang kay salamat gikan namong mga taga Barili sa una sa pag-anini mo karon no, nalipay kay mga taga Barili og ikaduha
padayon nga trabaho alang sa mga barilinhon, no? O labaw na gyud nga imong i-feature gyud karong adlaw. Proud kay mi sa among barili. Unya nalipay kay mi nga imong gi-feature karon dinhi sa imong popular kay nga programa. Hinaot mi nga balik-balik on town. O human sa uban lungsod kay kibaw ko ang uban lungsod human makakita ni Inisos. Mo request gyud nga adto na sad sa ila kay daghan sad sila ikapasigarbo dito kay kaning atong lalawigan sa Sugbo suma pa sa imong filosofiya sa una pa daghan tag angay ipasigarbo, no? Og hinaot ko nga kaning tanan atong ikapasigarbo atong ma-feature sa imong popular kay nga programa sa Sugbo TV. Thank you kaayo, Deputy Speaker Pablo John. Mayor Marlon. Salamat kayo sa imong pagbisita, pagduaw. Wa dili man ka duaw, taga diri man ka. Pag-uli dinhi sa barili kay daghan kay nangita gyud nimo dinhi ganiha sa atong pag-inspeksyon sa project. Nihangyo gyud ang mga kapitan nga musugat ang mga katawan. Usa ka gatos no tatugob, akong gipaapasan ko palihog lang mag-social distancing ta papulialan ng uban kay di gyud mapugan ang tawhan makita ni Gob murag yung manghilak sila makita tungod sa ilang kalipay mo nang kami sad na naami dinhi sa barili kanunay na mong gihandom ang imong pag-uli sa barili kay pinaagi ni imong mapakita sa katawan ang imong gugma mo nang daghan kay mayor mo text na ko karon na may pakadiha doa ka sa imong igsuon. Salamat kay Gob sa mga pagdoa din sa lungsod sa Barili. Salamat, Mayor Marlon. Vice. Salamat Gob sa imong pagbisita na mo diri hinaut ta nga dili ni mo primero o katapusan imong pag bisita diri nga diri pod gihimo ang imong episode. Unya ako pong ikapasalig ninyo with our leadership ni Mayor Marlon nga tanan nga mga proyekto o kinahanglan nga suportahan sa legislative. Amo sang ipaabot ngadto ni Mayor Marlon ang among suporta. Ako lang ipaabot nimo ni Gob siguro wa nabantayan na nimo pero wa lang ka istoryaan ni nga sud na sa dugay kay panahon ang Barili ang mga kapitan naglain-lain o grupo. Tungod sa amo ang liderato ni Mayor Marlon na usa nato ang 42 ka barangay. Muna ako mapasigarbuhon kay ko nga tungod namo ni Mayor Marlon og doon na mga ni hero nga mga tao nga naka-save sa usa ka kinabuhi sa tao gitawag sila hero. Pero ang tao nga nakapausa sa mga leader sa barangay sud sa 42 ka barangay kaming duwas Mayor Marlon usa sad mi nga tawgon og hero. Salamat niya. Salamat Gob. Nya kay giusa naman ninyong 42 ka barangay napay mapunit kontraan mangita pa mo kontra. So mga pinalangga nako nga mga Sugboanon. Labi na ang mga barilinhon nga niagid ko karon dinhi sa lungsod sa Barili. Nang hinaot ko nga nalingaw mo ug nalipay mo nga nagtan-aw ni ining atong episode karon. Labaw sa tanan nang hinaot ko nga sa tagsa-tagsa ninyo kakasing-kasing misulbong ang usa ka dako nga pag-hope, no? Kaning paglaom nga ang ugma hayag kay inyong kasaligan ang Cebu Provincial Government. Inyong kasaligan si Gwen Garcia nga maningkamot gyud kanunay alang ning atong pinalanggang probinsya. Kay walay laing probinsya nga sama sa Sugbo ug walay laing katawhan nga sama sa mga Sugboanon. Ipasulbong nato ang paglaom ug ag unsay angay natong ikapasigarbo isip Sugboanon. Hangtod sa sunod nato ang panagkita. Nang hinaot ko nga kamo kanunay kuyog sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Ayaw kalimot sa pag-ampo sa atong mahal nga Senyor Santo Niño ug sa atong patrona ang minahal nato nga Birhen sa Guadalupe. Kini si Gwen Garcia ang probinsyana muingon gigugma ko kamong tanan kay wala nay nahabilin pang luna
ning akong kasing-kasing giangko na ninyo mga Sugboanon. Daghang salamat, maayong gabi. Gabi.